So karong adlaw mo ni ato ang recipe mga bayot no, akong ipakita ninyo ang olive oil nila dire kay mao magyud na ilang kanunay gamiton basta magluto na sila og karning baka nga himon og steak ba. Kaning karniha mga bayot ako ning gamon og steak. Ato lang ang brasan-brasan dira aron makatag na yung idibol nga ato ang gipanghampol. Dayon human ato na ning bundakan diri og asin mga bayot. Ang asin nga akong gigamit iodized salt kay mo'y available dinhi sa ilang kusina. Isunod taning turmeric powder mga bayot. Diri ra gyud ko nakakita og turmeric powder nga personal jud kaayo nga ako nang ibubo sa mga karne, isda. Kaysa mua mga bayot ang among madali magic sarap, asin og bitsin. Siguro naani sa tindahan ning mga turmeric powder na basta unsa nang mga powder pero wala lang mo na natagbuhi kaniadto. Unya kasagraan man gud pong lutoon na mo kaniadto utan-utan kamunggay ba. Subakan og piniritong bulad, unya piniritong isda aw okay na kaayo di gyud may magamit kaniadto og turmeric powder kay malisod pug amo nang butang og turmeric powder na amo ang utan. Maunsa kay lami ana, unsa kay lasa ana no? So manan na akong timpla mga bayot, ibutang na nato ni dinhi sa fan mga bayot. Ay mo katingala anong gibutangan ako nag-foil din ha. Gituyo na ako naghapin din ha mga bayot aron dili ta mabalaw kuskus ana unya. Kay ug wa man gunay foil dira mga bayot. Unya init kayo ang oven. Mudukot man gunang dugaan ang karne din ha sa fan. Unya mga laksi nato ang kanuko og kinuskus unya sa buling. So gisulod na din ako ni diri sa landahan mga bayot no aron makakaon na ta kay sigon pa sa kuang kapika sa ilong. After 30 minutes manguli na to sila gikan sa ilang pagpamagol. Nakamata na din ni ako ang binhi diri mga bayot. Unya gahapon gikuyog ni siya sa iyang tito. Nakalimot siya open gahapon ug unsa ilang gipamalit. Mao nang karon niya gisusi og balay. Kani man gud ako ang mga kagupa dire mga bayot ug unsay tudloon na ako ang binhi hala palit. Kay kani man gud pod si Karina ug di na mapalit na iyang gusto hala hilaka gyud kayo na siya. Nakaingon ko og isuroy na nila ang bata. Daghan na kay sila gipamalit nga dulaan ni Karina. Wala ko hingkuyog nila gahapon mga bayot sa ilang pagsuroy. Wala mi kabayo dire mga bayot pero ako ang mga kagupa ay palit og baliog or pangikog baghani. Bitaw ay kalanon ni nila diri mga bayot. Lapuan na ni siya dahil gisahon og butter aw lami na kaayo ni siyang kalanona. Kaniya mo mga sapatosan dire kanunay gabugno. Kay kaning butanganan nila nag-awas-awas na siguro sa kadaghan ba sa ilang mga sapatos. Ang uban na ni sapatos nila mga bayot tuwa sa sala. Kana diyang butanganan na mga bayot kani adto pa na atong balay nilang karaan dito sa Picas Barrio. Unya miningon akong brother-in-law nga magpagama kuno silang bag-o. So mo nang gahapon gigama na gyud ding butanganan nila og sapatos mga bayot. Dako-dako na ni siya pwede na ta makatago diri sa sulod ug kinaun sa manggaling. Patsada ni ilang butangalang sapatos mga bayot kay naay salamin. Makita gyud nimo og unsay porma nang imo ang kabi nga unya gawa sa sudlanan ni siyang sapatos mga bayot pwede po ka maghangir diri og pante bitaw oy joke ra maghangir ka diri og mga jacket ba nga kanunay nimong suoton o kanunay nimong ihapin sa imong buko-buko og mugawas unya kaning kabana mga bayot gawas sa butanganan ni siya og sapatos butanganan po ni siya og bag dinhi lantawan ninyo ako abrihan charang tawa di ba gibutangan nagbag dira sa akong ugangan double purpose guning ila ang paggamaan ning ila ang butangan ng sapatos kaning side diri mga bayot mga sanilas nang gipangdasok nako din ha nga suotog adtog siya human ato na ni sirad andre mga bayot kay nakatimaho ko diri og na ay laing dili ingon nato ba murag perfume nga na overmix man siguro ning bahoa nindot kay ning kabana mga bayot kay ang color maapoy color sa ilang kusina ba unya hinlo pod lang taon mga bayot basta walay mga sapatos anang kadaplinan alauna na dai diri sa gabi gipanggutom ako mga kagupa miningon sila nga mga aon kuno me mao nang naka-decide ko og kani ako ang lutoon kaning putahi mga bayot para nako pork sisig ni siya sa kuang panglantaw bahalag ang ingredients pang adobo basta para nako pork sisig ni siyang ako ang gigama nga recipe karong adlaw. Gamay ra day kayong idibol nga ako ang gibutangan ng kalha mga bayot kay kaning ako ang karning akong gibutang daghan kaayong tambok. Human ako ra din ang gilunod dirang katunga sa onion mga bayot dan akong gilunod ng karning baboy din ha dan gibutangan ako og turmeric powder, black pepper, asin then ukay-ukayon tama ni siya mapagod. Bitaw oy taman mag golden brown na siya mga bayot. Ukay-ukayon na to ni siya mga bayot igo-igo pud maluto ni siya ba. Human butangan na to ni dirig oyster sauce mga bayot. Dayon isunod na to ning magamay diring tuyo. Kaning tuyo ha mga bayot, galamito na ko ni og magluto ko dinhi og luto ba o rice. Akong butangan na ni den butangag vegetable or broccoli baka nang isagol gisahon lami kaning tuyo ha gamiton. Ayaw mo kay bo nga gamay ra kay ning karniha nga ako ang giluto. Kay napo ko gilanda dito sa ilalom sa mo ang landahan. Unya gawas ani recipe nga ako ang gibuhat mga bayot. Daghan pa kay na silang sisiburitsi anang ibutang anang lamisa. Mao nang dili angay mabalaka og nganong gamay ra kay ning recipe nga ako ang gigama. Kay usa pa pod kana sila mga aon
magkuhit-kuhit ra na ng sudan. Di gyud parihan na mo kanya to nga sudan og luto ra nang nasa lamisa. Ang nakanindot og color ra na ako ang gibuhat mga bayot. Kaning ako ang gibutang nga gagmay-gagmay nga carrots gihiwa na ko na ginagmay mga bayot. Dayon gibutangan nako na siya og kinahalangan kayong pagkasili. Luto-luto na dinhi ako ang gilanda diri mga bayot. Galanda ko dinhi og pork ra gihapon mga bayot. Dan gitapdan ako na sa nakaraplinan og in-slice nga potato. Kung sa mo ang lingwahe pa, patatas ba? Kami kaniya do makakaon lamig patatas sa mo ang panimalay og naay okasyon sa mo ang balay. Milabay ang 20 katuig mga bayot mo na ni. Mo na ni ang porma sa ako ang gigama nga resipe. Mo ni ang gitawag nga pork sisig ni Celestina dinhi sa laing planeta. Init-init pa ni siya mga bayot kay gabukal-bukal pa man yung idibol aning karaplinan mga bayot. Murag feel nako kaning putahiya lamig jud kay nig na ay luto nga mais or humay o minorado baka nang lutua nga pinabaska. Pero kay wala may luto dinhi sa planeta nga kuwang nahimutangan karong adlaw. Kay wala man nakadungag pod sa Celestina. Magmantinel na lang ko aning pan nga makabuyong. Daghan kay pan dire mga bayot kay lahi og porma pero ang lasa na usara. Suluto na ni dire pod ako ang gilanda nga sudan sa ilalo mga bayot so ready to eat na ni dire. Pag anhin ako dire sa sala nga ako ang binhi murag princess po siya kasi sayaw siya. Wa pa na humanday dire mo ang Christmas mga bayot kinapay Christmas tree gatindog. Papa Kang? You shout, Papa! Papa, Come here! come here. Let's sleep! Let's sleep. Dako kayo na mululipap yung ikaon mga bayot, oh. Mag-alas 12 na dire sa kadlawon. Sa tunga-tunga o banag-banag sa gabi, eh. Nagkaon pa ako ang bahandi kay mo pa pagmataan niya. Matulog po ni siya mga bayot. Alas 7 na po sa buntag ni siya matulog niya. Nakaligoan yung silingan din hikay. Nakuan ko, gikuri ko nga kuwang kapaahan ba mga bayot. Kumikan siguro sa akong gisuot ba. Nga way laba-laba. Tawoy joke ra. Sa akong gikaon nga kalanon mga bayot. Nangalot-kalot ang inyong silingan din he. O apa na panas-panas ang atuang ulat atong kaniadtong gikurikong ko. Napunan karon mga bayot. Pero dali ra ni mawala mga bayot. Kay daghan man kay silang ipangpahid-pahid din he. Sa amoa kaniadto masamad magkuan ra man magharos ra og kanang hagunoy dayon imong kulupot-kulupot na imo ang palad then pugan awa na malamala rin ang samad sa imo ang kalawasan ug dili mag-usap kag dahon sa bayabas then imo ang inusap karang duga nga naay sago laway-laway ba mo imong ihunad sa imo ang kurikungan kinakayo malan rin ang kurikong dari mga bayot magkuan na sila mag-ointment mga lotion mo na ilang madali diri mga bayot puro gatas sa kaning bata karong adlaw wa ginahingkaon sa ko ang buhat nga soap mga bayot hasta iya ang lula buhatan siya og pagkaon wa hingkaon gatas noon chocolate mo ni hamal sa ko ang binhing bata musugot na siya way kaon-kaon mga bayot basta na gatas. I love, can you say hi to my vlog? Hi. Si Kumusta? Kumusta? Pilipinas. Pilipinas. Che. Kumusta? After? Tanang. After? Tanang! Kumusta? Tanang. Tawo Tao sa sa Pilipinas. Pilipinas. Tawag kong anak mga bayot, gakaon og nips. Langga. Lami day? Delicious? Langga, yummy? You like it? I like it. I like it. Simutan pa. Yung gipang patong-patong aning ko mga bayota. Lamisa ang gamay. Look at here. Nara Tira ang bata Langga, can I take you some photo? Okay, sit down properly. Look at the camera. And smile. Show me your tooth. Thank you. Wow. Are you beautiful? I beautiful. Are you guapa? I couple. You say hi. Hi. I am guapa. I couple. I am maot. I'm a dog. Matot? You say maayong buntag. Look at here, yummy? Look at here. Yummy?
Nahurot gini ang isa ka pakiting nets mga bayot. Langga. Busog na. Ate brush. Shh, shh, shh. Ate toothpaste. Ate sleep. This one, my love. You see, I want to brush my tooth after toothpaste, after sleep. After we brush your poop. Mommy. Huh? This toothpaste. Toothpaste? And also what? Mommy, this toothpaste. Mommy, toothpaste. Okay na. We brush our tooth. Tooth. Sit down. Okay. I do that. Sorry. Yakan. Here's the water. Put it here. Brush your tooth. Look at. Brush your tooth na. Don't swallow, okay? Also inside. Another side. Very good. Brush. Toothpaste. Cheers, toothpaste finish na. And give me some water. Hey. Finish. Dili na ako tapuson akong sa siburit si karong adlaw mga bayot kay mga tulog na may salamat sa iyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye. Si babay lang ka. Bye-bye. Si good night. Good night. See you tomorrow. See you tomorrow. Blankies. Again.